Hello, good morning. Kana lami kay imong katulog. Wa pa lami ibangon kay kapoy kay gigag panarbaho. Sakit pa imong likod, halang pa imong mata. Kay kulang-kulang ka og tulog, pero wala kay mabuhat kay imong mga pag-umangkon perting alingasaha. For sure daghan tang makarelate niini. Lami kay pangtangason, lami kay pangbunalan. No? Ate mabuhat, ikalipay sa mga bata, magdula-dula. Alingog-ngog, alingasa kaayo. Atong tanaw gaunsa sila. Kanang taong pahuway. Kita ka pahuway. Paitas kinabuhi. Kaya kung kanus mingaw ang tanan, ganahan ko ni silang magsamok-samok, no? Kanindot sa ilang life. Hala, sige. Mga gagmayng binuhat sa kinom nga lingasa kaayo. Kalong kaayo. Saba. Hilong. Mas kakasaba na. Mahilo po na sila. Hi! Hindi na katulog o balik kay Samkay. Guni ang kalipay, no? Lami pa pahuwag balik, lami pa katulog balik. Sige, alinga sa sige, dulo, sige, dalagan. Marjog na kaon, Atong pasagdaan, kaya mo sa mga atong kinabuhi, no? Mamata mong putag late in the morning. Sa mga bata, hyperactive ka, ay mamata og very early in the morning. Kita ani nga always stressed. Gikan sa kapoy, hago kay nga trabaho. Was tamado, kung ato pong kasabaan, kaundango, musamot mapud hinoon o ginalo. Wala dyan ta. Kung nagitawag na itong mga little boss, baby boss, magabuot dyan silang unsa ilang kalipay, hala dula all the way. Dula matag adlaw sa atong kinabuhing ikalatulog, unsaon ala. Pwede ito mga pag-umangko, no? Siguro dyan sabog-sabog sa atong kinabuhi, pero wala tayong madulag sa ginaingon ko na kaya ng kalipay, haladula siya gitanay, dalagan-dalagan, paghilabot sa pagkabutan nga di angang hilabtan. Hangtod yun, mga mata tangtanan, mapukaw tangtanan, yun katulog o balik, kaya magulang-gulang na sa once matugaw ni atong katulog, wala na sila may katulog o balik, wala po nag-imong gugma, wala po sila may ibalik kung giladhan na ka, wala siya ayo ang kahimtan. Wala siya ayo ibalik. So, anak na sa mga bata. Di sa nato sila pamunalan, no? Kaya basig pagkagulang na ito, kita sa'y bunalag balik, lisod na. Agwanta na lang kayo at salamatan na lang piyong-piyong na lang diyang imo. Agwantahan na lang mga bata. Kaya ingon pa man sila na children is the future of the fatherland. Unsaon na mata mga gulang, ani. Kaya nalang tigsalo sa ilang mga syagit o mga kanaas, kabanaw. Ginoo ko, sao na lang ni Silaw. Paggapuso na lang. So, medyo na ang tita, uncle, madam experience nato for this morning. Kanang tulog, duka, kakaayo, kanang dili pagganahang mo mata, pero napuhos jug kapag buklan sa imong mga mata. Umubango na lang jug ka, kaya wala kayo choice, kaya mga pag-umangkon, perting alingasaha. Nahala, sige. Bye-bye. Matulog sa akong balik kay kulang pa kong tulog.